Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Pero okay ra. Dool naman lang yun ko. Oh, uy, asa man ron? Murag sa amo man. Oh, sa amo gid lagi. Magdali ko. Paglakaw na ako, nangimbitar sila. Wa na ko makauyon inida. Uy! Walagi ko kahibaw nga may party di ay din he. Hi, tita. Oy, Lina. Maayo kay niya ka na. Dali, kaon na. Daghang pagkaon na. Ay, salamat nang. Padayon lang mo diha. Musakan ako kay labad kay ang akong o. Mupahuway sa ko. Padayon lang mo ha. Ayaw ra ko ninyong tagda. Oy, Koke. Adto atos mama ni mo. Paim na tog tambal kay labad ko no ang yang o adto eh. Sige, Lola. Dinhi lang mo, ha? Lo, ikanibala nila. Sige. Di na lang ta magpatukar ay aron makapahuway tos Lina. Mamagid, uy. Oh, nganong nisunod ka man? Kanaog og balik dito. Ati man natong inyong mga bisita. Ma, ayaw gud ana. Naunsa man ka, uy? Naunsa ko? Nangutana ka na ako, anak, Kuki? Wa ka ba mahibawog na unsa ko? Inyo lang kong gipalakaw. O niya, gipaanhin ninyo sila. Ay, kung ina nga nanganhin na sila nga wa ninyo imbitara. Ma, anong di ba kakakuha sa kong point? Para ning lolo. Maon ang nigara na tatay pag-ayo tungod kay konsentidor ka manggod. Wa man ay daotang gibuhat lolo magod. Di ka malipay, ma? Nga okay na sila si Lola Kuring? Mas ganahan ka adtong sa una nga kung magkita sila, iskandalo permi? Mas ganahan ka adtong nga gubot ka ita? Ma, bisan ka na lang imong hunaw-naon, ma. Bisan ka na lang. Naog na dito. Mupahuway ko. Okay. Pero mahangit lang ko, ma. At ubanga sila sa dili pa sila manglakaw. Ma, please. Sandra, adto na ta. Uy, gano'n man. Anong adto naman mo? Dapat kang kanuno, uy. Ayaw na, Lola. Dali asagun ninyo manglakaw. Saba manggod kaayo ta. Maikog ta ni Lina. Labad ra ba kuno yang o adto? Dili niya makapahuway kay saba ta. Wa naman kung ta magsapa. Bitaw, Lola. Ang ako ba? Oh, wa na lagi mo magpatukar. Wa na may magsaba-saba, Lina. Kaya makapahuway ka. O, nanaog naman hinuon ka. Nakaistorbo ra gyud ay gihapon, me. Ay, wa, uy. Istorbogod taon. Nanaog ko kay mukaon ko. Naibog man ko sa inyong pagkaon. Aw, nala sige. Oy, Sandra, ati ba nanis mama Lina ni mo? Ay, padong manggudas pagtawag niyang mama. Sugdi na lang na arumaanad ka. Noon sa mas lolo, eh. Di bitaw. Magklaruhay ta, ha? Aw, kaun-un na, Lina. Koke, pakanas mama ni mo, ay. Okay. Nagkapondok man kita karon. Si Jong naman lang ang kuwang nato. Ato na lang ng klarohon. Nga, kamo Koke, Sandra, sabuti na inyong pagbalik bahin sa inyong kasal, ha? Kay unsa pa may inyong gipaabot. Ang inyong pagkatigawang na, di na mo kaanak.
Time pa, ha? Nga naghiskot man mo namo ni Sandra, Lula? Bitaw, nganong kami naman hinuoy topic? Sandra, okay. Nahibaw may nga kamong duha. Nalingaw mo na mo ni Kuring o sa iyong tanaw, nagkabalik na mi. Oo, nagkabalik na bitaw mi. Nagkabalik na ang among maayong kabubuton. Pero, wa na magpasabot nga magtipon na me. Wa na mo ay. Ego na lang ming namawi sa mga katuigan nga among gipuno sa kapungot o pagdumot. Pero, di ba, Lo? Love man mo si Lula? Oo, oy, love kayo. Og lapod na ko imong lolo ko ke. Pero, ay, lahi na ang among pagminahalay karon. Dili tingali na ninyo masabtan. Basta kay love na mo ang usag-usa. Pero, wa na sagol nga, unsa pa na diha. Uy, Wa ko kay bao saon pag-react. Tay, nang kuring. Musulti lang ko, ha? Apil na mo, Cookie, Sandra. Una sa tanan, mangayo kong pasaylo ni mo, tay. Pasaylo agad ko, tay. Nahibaw kong nakapasakit ko ni mo. Nang kuring, wa ka mahibaw ini. Pero sa pagsulti ni Cookie nako nga, nagkabalik mong tatay, og willing sila ni Sandra nga mopadaplin para ninyo. Nasuko gid ko. Pero karon sa inyong gisulti, nakasabot na ko. Og nauwaw ko sa akong kaugalingon. Tita, Nagtuo manggug ko nga maog ito'y inyong tumong nga magminyo mo. Aron magtipon. Og din ako madawat tungod lagi ini nila ni Cookie og Sandra nga ako sang kitanaw. Taas-taas tusad ko ang panahon nga nag-antos ning duha. Grabe lang sa ni sila mo sakripisyo. Labi na gid si Sandra. Swerte gid kaayo ang akong anak ni Moday. Og swerte kasab sa akong anak, uy kay buotan man sa ni Cookie. Karon, naklaro na yun ang tanan. Ang bahay ng yun sa inyong kasal ang atong sigutan pagbalik. Ang hinuon, wa pa masabsiyo. musulti ko ha. Hope okay ra. Okay kayo. About na mo ni Cookie, bago ra sa mi nagkastorya about ini. At first, nag-self-pity gid mi. Naglagot, nahiubos. Kung nga nung kinahanglan nga, kami ang musuffer sa inyong mga away. Ay, nakahilak na doon ko. Sorry. Okay ra, apo. Padayon lang. Pero pagkadugayan, mas nakita na mong reason nga nung need me mag-sacrifice. At first, medyo sakit ba yun? Pero lately, pagkakita na mo ninyo ni Lola, Lo, kung unsa ninyo kalabang usag-usag without saying it, inyo nagipakita sa lihok. Nakita na kita mo. Na-feel og nadawat na mo nga dili kami ang gitadhana for each other. Dili kami ni Cookie. Dili kami. Pero... Oy, di na pwede imong gisulti, Sandra. Maubaya na nga nag-uli mismo ang kabubuton ni Nandeng kay tungod baya ninyo. Maog yun. pero Lola, Mauna. Ma, Lula. Mag-istorya ni Sandra bahin ini nga kamera. Unya, whatever result sa among panagsulti, hinaot nga inyong suportahan. Pero mga tanak ko, mahal pa ba nimo si Sandra? Of course, Lola. Ay, salamat. Ikaw, Sandra, mahal ba ni mo si Cookie? Mandi ay, may problema kun maon na. Basta kay, pasagdi lang gimin ninyo ha. Kamera'y bahala. Oh, sige na. Ako nang ipagawas ang leche flan, ha? Mga una ta. Ganahan ko, anak. Plan na Bitaw! Wa ko makasabot na ako. Okay naman unta. Nakasabot na ko nila ni tatay og nang kuring. Okay ra sab ang
pagpasabot nila ni Cookie og Sandra sa ilang sitwasyon. Pero nganong murag may parte man sa akong kasing-kasing nga hawang? Nganong dili pa man gihapon malinawon ang akong huna-huna? Nganong man? Mupalit sabtang atong sakyanan ko oy. Kanang ingon ini ba? Oh, mas dako pa ba ini? Kay inig pauli atong jong. Di naman ta maigo ining sakyanan. Tigom sa kulo. Mag-amutay lang siya. Pwede sadlo. Abantay bitaw ha. Lagi, wala na problema. Matigom ta. First time ni nga, nagdungan tagbiyahe pa ingon probinsya, no? Muhapit yun ta sa simbahan ha. Sa lungsod kay mudagkot ta. Maog yun. Tita? Oh? Hilom-hilom na lagi ka diha, tita. Okay ra ka? Oh, okay ra ko, oy. Nalingaw ra kog tanaw-tanaw sa atong mga giagian. Ay mo siya pa ha. Pero nakunahuna na siya ni Chong. Ako inyong gikatawan? Lulumay. Sigpasiyaw. Ay, taon sa man ko, oy. Lingaw man unta ning biyahia, pero desperado man ko. Wa na gyud ko makasabot na ako. Ina, Ambot og naunsa na ko. ina, basta kay okay na yung kalina ha. Ay, okay ra lagi ko, tay. Ayaw lang ko ninyong tagdagod. Padayon lang mong pangatawa diha. Ato na me. Muanharaon niya me. Sige. Ari ta mo ni hapon unya. Bye-bye! Amping mo. Maayo mo drive si Sandra no. Di ta kulbaan. Awa jag ako mo drive lo. Mas ganahan ka. Palit una tag sakyanan aron maka-drive ka. Lagi lo. Baglaki atong paliton ha. Usa ka baw. Kay baig laki. Oh. Okay na yung kalina. Sama, wa ka manggod gapoy tingog-tingog diha. Ay, gikapoy ra ko sa biyahe, tay. Ablehin ang pultahan aron makapahilona na ta. Oh, di ay no. Uy, hala. Oh, Wala ko madaagyaw eh. ay nadamang good. Naaras imong bag, oh. Imo manggani gyud ang gibitay. Aw. Naara di ay. Aboga na sa bay. Ay. Mawad-an ganig tao pila ka adlaw. Abog yun kaayo basag siradod-an pa siradan. Di ra man sa good adlaw la. Buwan man gyud ko. Ay basta kay taas nga panahon. Maadlaw o mabuwan o mabitoon ba? Sige lang la. Ako rin bahalang manglimpyo. Na, dugay mahuman kung ikaw rin pasagdan. Mas maayo nang kitang duha ang magtinabangay aron dali rin mahuman. La, Hmm, si Tita Lena ba? masulubon. Nakabantay sa ay ka? Ako pa. Marites ni no. Ano ka? Gitubag na bitaw na ni Nanding ganina. Naghuna-una siya sa imong amahan. Nasuya siya nato. Ikaw, diha si Koke. Ako, diha si Nanding. Siya raywa. Lola? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!